Usa sa mga pangutana nga atong tubagon sa atong pamalandong karon mao kining pangutana nga unsaon pagpabunga ang pulong sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Nilingiyay mong tupad ing na daghan na kag bunga. Kanang inig color nimo sa imong buhok ni bunga ang pulong sa Ginoo diha. Kanang imong kilay nga nakiskis na o nya gibadlis na lay nahibilin ni bunga ang pulong sa Ginoo diha. Kanang imong naong sa una nga brown karon puti na kayo, hamis na kayo kay imong gibutangag kemikal ni bunga ang pulong sa Ginoo diha. Kanang imong gipalaygit karon nga imong palupyan tiyog ni bunga ang Ginoo diha, ang pulong sa Ginoo. Kanang pagsigi gamit nimo anang pills. Kanang imong pagpuyo-puyo karon nga di jud ka kabuwag anang imong kapuyo o sa imong kabit ni bunga ang pulong sa Ginoo diha. Kanang siging panglibak ana ni bunga ang pulong sa Ginoo. Kanang imong gisimba diri ba wa ko nakig-istorya ani sa mga taong wa mo simba. Ang gipasabot ani karong mga ebanghelyo nato mao ang mga taong ni simba apil na ning nagwali. Ni ay daghang ni simba nga gisaburan sa pulong sa Ginoo nakabati pero nabilong sa tulo ka klase nga yuta or kasing-kasing kadtong agianan, batuon og naay mga sampinit. So katong tulo ka klase kasing-kasing or yuta nga nasaburan sa pulong sa Ginoo nga ni aron dinhi nanimba apil na ring mga buutan kay gnaong diri aring kilid. Ato na lang sang ipakapin pikas kilid para balanse. Kaya si kanta-kanta diri. Naaani upat ka klases kasing-kasing. Ang tulo dili kabunga ang pulong sa Ginoo. Ang katapusan rang kasing-kasing katong gitawag og maayong yuta or maayong kasing-kasing mao ra toy makapabunga sa pulong sa Ginoo. Ang hinungdan nganong dili makabunga mao kining mosunod. Katong agianan mao na ang kasing-kasing nga dili motuo sa pulong sa Ginoo. Kana bang inig kadungog niya nga kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa ang pikas automatic kinyang tubag di mahimo no kana inana di na pwede inig sulti niya ana wag tan na mo toy agianan kabang ang imong yung outright tubag di mahimo kanang inig ingos Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus di na pwede kana mao na siya kanang di jud ka motuo kanang moingon ta nga pamalit mo raffle ticket kay karon na lang ni kutob July 25 kapalit ta manguko sige lang sige ticket ana igsultigin mo di mao na gikuha na to sa yawa katong langgam nga nanuka mao to ang yawa nana kanang ginigingon nako nga biyain ang inyong puyo-puyo ngunam sabi anak oy sabot ra ng Ginoo sabot ra na pakasal ka sa kay kwarta wow sa kay pakasal ka diya kay kwarta pari yako yung pari muragwa sana sila magkita-kita sa Madrid. Pakapinan pa na nila. Makatag-an ra ba sa kanila? Nubuangon. Wow na bang imo dayong outright supakon, katong ikaduha, katong batuon, ma-inspired siya dayon. Pero ani nila ba? Naskilin. Ingon siya, ay, magsakristo to. Sakristo to. Pero tanawa rin dire. Karing human nag-investiture, 14 tapulana. Tagaan imong assignment di manunga. Pero karon nga padung pa sila kun hoy install niya ako ra man gi-cancel karon kay ako pa ni silang sutaon. Sorry kay dong kay
Ako usang sutaon. Ako dahil napalgan nga wa sila'y klarong preparasyon nga akong nahibawan. So ako pang i-check basig next day or never. Kay ang ako ang tatong gusto maistorya usa nako sila gilaktod man sa ilang officers wa man di ko ka istorya pa ani nila nya human sila ra may gaistorya wa sa ko kakita og resulta sa ilang mga basic orientation seminar or ang ilang exam na mga pipilas mga testing karon testingan ni nako i-cancel ko ning ilarong installation ang mobalik sa sunod posible nga maayong yuta. Pero ini-cancel ani karon ako ba pari guguun to ni. Amo na sila batuon. Kanang batuon ba? Kana bitang inspired ka nga mosimba nya inigsimba na nimo moingon dayon ka bitaw ninto tas walis pari oy kugnahan kay ko adto katong ingon siya nga tamparuson imong pikas aping ipatamparos ang pikas ganahan kay ko ana niya pag-abot sa inyo git tamparos din kas imong bana unsaon may mo isulti og maayo kang yuta migot ana bunga kita ni ron ana pero mo ingon ka kusa ba ka diha ikaw no wa mo kay simba-simba nya ako na no imo daring ko anon unsa man ka diyang buanga kay awa na may lang ka sa sulti. So, kani mga batuon, may lang ni silas imagination. Kana bang tawag gadako lang ang huna-huna, pero inigabot na diay sa akto, mo give up. Kaya nga naman, ang ila radyong giapas, ang nindot nga feeling. Kana mang feeling lang yun ba? Ako ninyo God, limbata. Sus, ganahan kay mga kumpustila, padersyano. Pero inigingong padersyano nga, ayaw na mo anang puyo-puyo. Diyan may nasa pader. Ayaw na mo anang sige pa-colors book. Nga itong buhok, initan pa yun. Ayaw na mo anang sige kiss-kiss sa kilay. Kilay is life, gani pader. Sa mga kapader, bati sang naong na to, awa na, mo na sila yung mga batuon, mo reklamo ba? Reklamador. Mabawra ang yuta, inigabot sa laom, para na musuon na ba, mag-ubame, yuta sa ibabaw tanawon, yan na dito'y batos laom, yan ka na ighapak ni mo smarik, o niya ka ng tungason, ighapak ni mo, muuntol man na, usay, masiko, ba dito, sakit ya tontiyan, muuntol ba, kaya na aday bato dito, mo reklamo ba? Hindi yapon mo karelate. Karelate, ay, sabi mo, mga tiwasono naman ang naom ninyo, Beling nga imong tupad, na batuon ka. Batuon ka. Kana bang tagaan na tog kondisyon, tagaan na tog limit ang pagsunod sa pulong sa Ginoo. Kana bang inigingos Ginoo, pasaylo alag kapituan kapito. Mingka, kanang katuluo kinanaoy, pero imo sang sigyag pasaylo, mag-abusar man sad na. Kada mga inaana ba nga mga istorya ba, mao nay batuon. Ang gamot in town di gyud katidlom kay nga naman gibutangan nimo limit. Ayaw gibutang limit. Para gud ana diri inig kasal sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitaw, sa sakit og sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mo bulag kanato, di ba? Mo na inyong isulti. Pero inig away na nya akong pahinomduman inig counseling, di ba ni saad man kaana day hangtod Dios kamatayon. Adi sad pa dir, uy, di sa madapa dir, uy. Nasa tay katungod pa dir, uy, nasa tay right niya. Wa nagyabusahan naman ko pa dir, mana. Patay ka rin. Pakamatay diha kay wa kasugua ana na unsa man ka, uy. Pakamatay. Palagod na mo mga pare, kami mga pare, hapa-hapa sa mi dito sa katedral, hapa mi na siminto hapa mi diha. Kay haron lang jud kuno offer sa Ginoo ang tanan. Nya, pagkapare na, ngita naglaing hapan. Laay sa daning unlan nagyatapan. Di magini mo baos. Asa di lang di mo karelate anang problema sa pare. Namon ko na. Dito mo pangutanas madre kay makarelate na sila. Na siya. Conditional. Kato sang sampinitan, mao sa na mga kasing-kasing nga,
nahigugma kaayos mga hatags Ginoo. Kanabit ang mga tao nga na-bless sa ilang kinabuhi kay nagbinuotan, unya daghan silang nadawat, kwarta, yuta, properties, mga success in life, mga degrees, unya mga anak nga buutan, mga asawang buutan, kanang blessed sila ba? Unya tungod sa ilang blessings, na-attach sila sa ilang blessings na di na sila ganahan mo give up ni ini. Unya kung ingno na guys Ginoo, biyai ang tanan, biyai ang tanan. Ay ako sa Lord, uy, kaluoy sa Lord. Nang tinarong man sa mi Lord, uy. Ana ang kabalaka. Ang kabalaka. Ug mao nay gibati tingalis atong mga congressmen, sa atong mga legislator, sa executive ug sang mga nagpaldo-paldo karon diha nga gitabuna nila ang kamatuoran. Mga blessed kay na mga tawhana gikas presidente nato hangtod nga ris barangay konsehal. Mga blessed na sila kay na elected, na appointed sa mga nindot nga posisyon sa katilingban. Fulfillment na sa ilang degrees o sa ilang talents. Pero unsa may ilang gibuhat karon, na-attach sa ilang opisina, na-attach sa pagka-presidente, sa pagka-congressman, sa pagka-senador, sa pagka-gobernador, sa pagka-mayor, sa pagka-pari, pagka-obispo, pagka-monsenyor, di na gustong kuhaon ni gikan nila. Nalumos na sa sampinit, sa mga butang, gahom, honor sa kalibutan. Luoy kayo, wa kabunga. Unsa may resulta karon nato? Baha to the max. Problema sa edukasyon, classrooms, tuitions. Wa nay maka-eskwela. Problema sa atong medical conditions nasod kay ang PhilHealth wa nay budget kay gi-transfer na. Problema sa atong taxes kay gipangkawat na tungod aning mga na-attach sa ilang posisyon, di na gustong magpapuli. Gailing niya mong tupad. Naganahan kang pulihan. Again, maka-give up ba ka anang imong posisyon? Ako ganahan baka kung pulihan din his Compostela? Ganahan mo nga pulihan ko din his Compostela ugma? Naana mo diha nabilong sa sampinit. Nga buangon gid ay mo. Nya unsaon man aron dili ko pulihan? Pamalit mo raffle tickets. Hotdanig palit kay ang atong halin. Ang atong halin as of yesterday 40,563 ka tickets na. Pakpakan nato ang namalit. Hinaot unta nga naay daghang maayong yuta. Kinsa maning maayong yuta? Kanang tao nga inigsulti gyud Ginoo, way daghang pangutana, wa say kondisyon, bahala nag mga matay, dawaton gyud. Mo naghisgutan sa unang pagbasa nga sama unta tas yuta nga inig kadawat niya sa tubig gikas langit, iya dayong suyupon ug iya dayong pabungahon. Patubuon yag unsay motubo diha. Dili niya butangag kondisyon. Tanawa ron nganong nagbaha man ta, nganong katong bagyong Tino o karo mga bagyo mo baha man ta. Tungod kay wa tay klaro nga pag-andam sa yuta. Ang ato mga drainages, wa na tay drainage nga tarong. Ang ato mga flood control, dili maayo. Sa ato pa wa maandam ang yuta pagdawat sa tubig. Kay kanang tubig gikas taas, kanang grasyas Ginoong gikan niya. Kung ayuhon na natog dawat, mapuslanon. Pero dili nato na dawaton, di taandam, mahimo sad na siyang makapandol nato, makahatag sa nagsilot nato. Tagaan ta mog sample ha. Kanang bata, kinsa ninyo dinhi ang wa gyud ni gamit og pills, withdrawal sa inyong love making, isip banag asawa nga mo welcome lang gyud mo bisag pila ka bata nga ihatag sa Ginoo taas ang kamot. Tanawa, duha ra ka buok. Ang uban butangag limit, so nabilong na mo either sa batuon o sa sampinitan. Di na lang kumingong nabilong mo sa una katong agianan kay nagminyo man mo. Pero butangag limit,
duha lang Lord ha, usa lang Lord ha, upat lang Lord ha, sobra na Lord, unong nabiya ni Lord, wala na tayo ikapito Lord. Ayaw, i-welcome ang tanan. I-welcome. Si Saint Ignatius of Loyola, ika-13 siyang anak, mantingal ito, sa ilang pamilya, nahimo siyang great saint. Si anhing Cardinal Sin, nga naka-lead nato sa anti-corruption nga rally kadtong 40 years ago, nga mo'y gihandom karon anang people power nga nakapataktak atong Marcos Sr. Si Cardinal Sin, murag ika-14 to siyang anak sa ilang 16 ka managsuon mantingali. Basta ingon ana ang iyang gidugayon. Ang grasyas Ginoo mga igsuon tuas katapusan usahay. Si Saint Catherine of Siena, ika-24 or ika-23 nga anak sa 25 ka managsuon. Usara ka ginikanan. Ayaw ilimit ang Ginoo. Ang iyang grasya, iyan ang ihatag bisan asa. Ako, ikatulo kong anak nilang mamagpapa. Ang gauna babae, ang sunod laki. Kung karon ng panahon na, anak, laygit na kay perfect combination, may gani, kinigawas pa ko. Yung napagyoy-duha, nga akong manghod, pulos laki. Unsa may nahitabo sa among unang babae, di ko maawa musulti ninyo ani. Si Kanyar College sa Kutob, gitukhang sa uyab. Niya ang uyab, naasad tanang bisyo. Na sila'y mga apo karon, upat kabuk anak, gibiyaan siya, nakigtipon og laing babae. Nagantos in taon siya, mura siya himungaan, nawa na'y sunoy. Awa mo gid na'y sunoy ay mga. Unsa man siya nahitabo sa laki, nga akong maguwang, pag 30 edad, nahug sa among pantawan, nabali ang spinal, karon paralyzed. Hangtod karon 64 years old na, paralyzed lang yapon. Unsa may kapuslanan untaan biniyaag ba na, paralyzed. May gani na tao si Siano. Yanas kong pustila, sige pamaligyag raffle ticket. Ayaw ilimit, kay basig silutan ka. Kanang na nag-inom og pills, nagsigig control, palaygit, o uban pa diha, dakong tendency, dali mong ma-stress, mabalakon mo. Nanay psychological effect. Unya ang mga laki, kanang mabasiktomy, mahimo sang promiscuous, sexual promiscuity. Kanang pataka lagtira, total, na bitaw. Kana sa mga ligated, magpatira sa bisan kinsa. Lagi. Luoy kayo ba? Nya usahay, mabungkag ilang relasyon, kay nasakpan, nagitirahan, makatira, magimihan na usahay. Labi nagyog-lagyo sila, Hindi, real talk ta. Mauna siya ang resulta. Kana mga pills, kana mga kondom, mauna hinungdan nga nung kusog kayo ang atong sexual immoralities karon. Hasta kami, maka-appeal mi. Ang kuyaw inig panglimpyo dito sa kwartos pare, uy, amay. Pakapil pa yun niya, may dried marks. Ano ba? Mga igsoon, silutan ta sa pulong sa Dios. Basta dili nato siya pabungahon. Pero katong pabungahon, tagaan tag reward. Yes, magantos ta. Pero matod pang San Pablo sa ikaduhang pagbasa, ang pag-antos nga atong pagdawaton sa pagsunod sa Ginoo, dili ikatumbas sa dako kayong kalipay nga nagpaabot ka nato. Bulahan tong magsigig pamalit og raffle ticket, naagin mo'y kalipay, kamong kasigig balibad, silot ang inyong dangatan. Bulahan tong atong mga political leaders karon sa atong nasod nga nagsigig alagad bisag gipang priso na, bisag gipang persecute na, bisag gibutang-butangan, bisan pag gipang impeach, nya sige lang gyapon padayog pangalagad. Bulahan sila. Congratulations. Pakpakan nato sila. Salamat kayo. Alaot kini karong nagsigig pamakak, sigig pangawat, sigig pangdaot sa ilang kontras politika, papriso gamit ang balaod sa hiwi nga paagi
ang hustisya gitabunan, ang kamatuoran gitabunan, moabot yung panahon, silutan mo sa Ginoo, og dili na unya ninyo makita bisan gamay ang kahayag o kalipay nga Dios nun. Silot ang inyong gipaabot, nagkagubot na mo karon, di natarong ang inyong tulog, di na mo mahimutang, naan ninyo tanang kabalaka, mag-away na mo, mga matay mo.